Okay, so mao na ni nga atong update sa atong motor nga akong giayo. Ako na ning gi-welding ang tambutso. Pag humana na, ako po dayon gisandiran kay para pod mahinlo-hinlo ba, mahamis po tanawon ba, di na magkatay-tay bitaw para makita pod natong naibuslot. Mao nang kinahanglan to siya sandiran kay para mahamis pod siya. Pag humana kog tapak sa tambutso, ako na dayon gisunod ang side cover para mauna pa akong pintalan. Dayon gibutangan pod ako dayon og pin remover. Toran na siya og mangunot na ganina, pwede na siya nimo kiskison. Pwede po ninyo gamitan og steel brush para gusto mong madali, pero kinahanglan nga magwantes dun mo kay init ra ba kayo ang pinisik aning pin remover. Kung man mo kiskisa na, imo na dayon ang hugasan og tubig, imo dayon ang gamitag brush para mawa na tong mga tapot-tapot nga pintal. So mao na ni siya, nawa na ang pintal, ready na ni siya para ato sa nilihaan una usa tamag primer. Naman naman tawag ka ng hugasan ato na po nilihaan, ang atong nilihaan 240. Okay naman na hilo na ato ning sapunan kay namo gulo mga ulo sila. Okay na. Okay na human naman tagilo sa cover, ato namang gisabunan, ato na dayon ang giprostutingan o primer. Ang gigamit nako nga primer na urethane ansal nga automotive para ligton gid kayo. Human ako tira sa primer, i-applyan na dayon ato na color. Gimix ra nako ang color ani. Ang gimix nako ani silver ra og itom, mga 3 to 4 layer ang akong ipatong ani. Pag human ako sa color, ako na dayon gi-applyan na pod ang top coat. Mao gyapon 3 to 4 layer gyapon ang akong top coat ani. Tanawa mao na niyang resulta. Sinaw kayo. Pwede dili na ni papingan kay sinaw naman. Okay, so nahuman na itong pintura. Hindi na nila ito. Itaw na rin makina. Sinaw na kayo. Pag human ako gugot sa mga bolt, ako na lang kung dayon gilisan ng oil filter. Magilis ko oil filter, kaduha or katulo ko magsinsuel o sa ko magilis sa ning oil filter. Pag human na, nangita dayon kog dahon. Kay maoy akong imuon o gimbudo. Hatag ka ng imbudo. Ano yung gamit ko na imbudo? Mana yang gigamit nga CP Yamaha. Ini kayo ng dahon sa insulin. So okay na. Ako na po itawad ang tabot. So okay na ang tanan, ato na ning testingan. So okay na atong testingan ha. Okay. Hilom na kayo yung andar. Kani kuan ni siya nga model ning motora. Kani 2017 nga model. Sukat-sukat karon pa ni nailisi og rapid damper. Ang makina ni stock pa ni siya tanan. Ya, siyempre mga kuan naman na yung dagan 41,000 na yung dagan. Mao di mapiktuhan dayon ng clutch damper. Na okay na siya bisan pag kumoto no. Mao na siya. Tingnan na nato, tingnan. Tangi pohon kay kaning tanan cover ni ako ni siyang pinturahan. Ako ning ginom na siya og kanang pintura kani. Dana kani nasinaw na. Okay na siya kani matte black. Kani na po sunod. Kani na po tibuok cover ni. Ako ning ikuan mo testing ko og hydro dip. May hong ipintal na ko ani hydro dip. Tangi pohon na.